sa kaawit. Sabay nagtagpo ating Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi, niining akong kaagi. Ako si Ray. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ngagi, palihog sa pagtutug sa awit nga naguluhan, tahanan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini gusto ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo, digdas sa nga Ray. Recorded by X Thunder Gaming. Nice game, guys! Nice one! Angel, pwede makahangyo? Ha? Unsa man? Pwede mo iyon ng imong cam? Ay, ano man? Gusto lang ito kong makakita mo. Ray, sorry ha, pero nangatug naman ko ng mga tao din sa amo. Basi matugaw na ko sila pa. Mau ba? Sige, okay Roy. May kaso. Next time na lang. Pwede i-add na ka sa Facebook? Sa ginaga ng Injil nga kadua ni mo sa online? Oo, bay. Bisag wa pa mi nakakita sa personal, pero gaan na akong buot niya. Niya, sumay plano nimo. Gusto kong manguyab niya, bay. Tao, ikaw ba? Unsa? Manguyab ka na ako? Unta, kana kung way masuko. Pero, layo man ta. Ikaw taga Cebu niya akong naas Davao. Nga naman day. Babag-bago day na. Ang kalayon kon nakagusto ta sa gusa. Gawas lang kung okay gusto na ako. Yan ko mamugos. Ang tinuod, nakagusto sa ko ni mo, Ray. Tinangod. Sa ato pa, kita na. Ori, Yes! Unsa? May uyab na ka? Oo ma. Ay, salamat, intawon. Nakauyab na gid intawon ang akong ulitaw. Habi ba na kog bayot kanak? Grabe sud ko mauy. Bitaw. Pag 23 nagud karon tuigaw nya karon pa ka nakauyab. At taga diin man na dong. O diin man mo nagkaila ana. Kuan ma, taga Davao siya. O, unsa? Uy, kalayo sad gud. Diin man mo nagkaila? Sa usa ka online game ha. Kanang pirmi na kong duwaan gani. Di pa Unsa may nakaila. mao ba? Unsa may Facebook anak nak? Bibi, ato nang i-add bi. Gi-accept ni Mus Mama? oh, naowaw gani ko. Nganong mawaw ka? Nagkabala ko buutan man akong mama. Excited lang siya para na ko kay karon bumod ko makasuway og uyab. Mao ba? Angel, pwede mo i-on ang imong kamera? Ha? Sige na, please. Ray, gitawag na ko sa kong mama. May lakaw mong good me. Next time na lang, please. Mau ba? Okay Roy, kasabot ko. Unsa? Murag mahadlok magig-video call nimo? Oo bay. Kuy, delikado na bay. Basin to na nagitaguan. Ha? Bago pa masagod mong nagkailagod. Ilaila sa ninyo maayo ang usag-usa. Kaya basin unyag doon na nagitago nimo maong dili sa gusto magpakita nimo. Unsa mo sa bay?
Recorded by X Thunder Gaming. Ay, nak. Gwapa si Angel, nak. Uy, unya, sexy pag yun. Ay, nang stalk manggukos iyang Facebook, nak. Mao ba, ma? Makikita ka ko niya man, no? Ha? Unsaon man? Wadto kog Davao. Unya, ikaw rang usa. Oh, Dili pwede. Dili na pwede. ha? Poho na lang iniguli ni Papa ni mo gikan sa Dubai. Hangyoon na to nga mo adto tas Davao. Aron na magbakasyon na lang punta ba? Og aron sad magkakita mong Angel didto. Sige, ma. Unsa? Mo anhi mo puan sa Davao aron magkakita ta? Oh, Angel. Gusto sad makaila sila sa papa ug mama ni mo, good? Sige. Oh, nga naman. Di ka gustong makakita na ko? Gusto man. Ako mauna. Then, see you next, ma'am. Nandam na ninyo ang inyong mga dadonon. Ugma na ba yang atong flight paingon sa Davao? Oh, naandam na nako. Gandam na sad ako ang ako pa. Pa, ma. Thank you day sa inyong support, ha? Ay, way kaso na nako eh. Basta para nimo sakto sa kayo ning nahununaan ni mama nimo. Nindot sa tuod nga makasuway tag bakasyon nga outside city. Karon pa ba yata makasuway ani? Lagi pa. O nahibaw kong excited ka kay makita gyud nimo ang imong uyab nga si Angel. Ingon man kami si mama nimo. Lagi pa. Excited ko nga murag kulbaan. Oh, natural. Natural na kayo na. First time na nimo. Sige na, sige na. Double check nimo mga dadonon. Basinog na kay malimtan, ha? Sige pa. Nak, hain naman si Angel. Nag-text siya, ma. Doon lang ko na siya. Pasensyahe lang ning mama ni mo na ka. Ay, na-excite lang taon na siya. Uy, naanak ko na siya eh. Nag-long dress siya nga color black. Asa man ana ba? Oh, kana siya? Mauna? Hi, Ray. Hi, Tito. Hi, Tita. Nak, sure kasi ito? Ito ang naas Facebook na ko eh. Sexy man to ang naas picture. Unya ganina kay perte mang pagkatambok ka adto. Ma, Nak, pangita lang siguro glain. Uy, Bitaw. makakitar, makaglain, nak. Wala pa may daghan diha. ako na siyang tawagan pa, ma. Sorry, Ray, ha. Kung namakakuni mo. Ang tinuod, ako magitong naas picture. Nigayin na lang gid ko og wait karon. Mao bitaw nga dili ko gusto maki-video call nimo kay mauwaw ko. Layo na kay ko sa una, good. Angel, Pero okay ra, uy. Nakasabot ako kung bawagan ko nimo karon. Expected naman sila na ako nga mahitabo. dili, Angel. Ray, Mahal ti ka. Kung kinahanglan kag tabang para sa imong pagbadaot, then tabangan ti ka. tinuod ka? Oo. Kinahanglan naman kag usa ka tawo nga mo push gid nimo aron mabalik nimo ang imong self kung unsa ka sa una. Ayaw na nga di ti ka dawat sa imong pagkaingon ana. Pero kinahanglan paggaon sa nimo nga imong kaugalingon. Kay kung padayon kang ingon ana, puho na kasiguro ko nga daghan gyud unya complications sa imong health. Ray, Ay kabala ka, Angel. Kaya ra lagi na nimo. Unsa? Adto ka manarbaho sa Davao para lang sa imong uyab? Ma, sabta sad ko. Mahal ako si Angel o nahibaw kong mahal sa ko niya. Uy, pero nak, Pasagdiin ang anak nimo. Dako na siya. Og nisalig ko sa iyang mga choices. Ikaw, nak, kung sa'y magkalipay nimo,
andam kong musuporta nimo. Salamat pa. Gitiluod gid mo imong gisulti na ako. Nganihin ka matrabaho. Thank you, Ray, ha? Mahal kita ka, Angel. Mahal sad kayo, ti Ray. Ayaw ka bala ka. Dili na ko isikan imong kahago og effort sa imong pagkanhi. Maningkamot ko para sa akong kaugalingon. Aron makita ni mama magpapa nimo. Nga deserving ko nimo. Angel. Nagsimula ang lahat sa sumindi. After 4 years, na-achieve yun ni Angel ubalik ang lawas nga. Dako gid kay siyang na-loss. Dili mo na nakadali. Doon ay mga higayon nga gusto na siyang mag-give up. Pero wa siya magpada. Karon makita na ako nila ni mama magpapa nga happy sila para namo. Ug ang nakalindot pa gyud kay mabdos na si Angel ang unang anak. Ug nagplano na sabing magpakasal sa labing daling panahon. Sa dili pa modako ang iyang tiyan. Dini na nakutob. Dang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Ray nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan tahanan. Ang mong kaagi gibatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasi kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, kinaglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.